Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Wala sa takaron maka live pa nagkapilang gyapon kita, no. Dutay lang nga bahin sa atong hisgutan karon. Matud pa sa usa ka saksi ni Jehovah's Witness nga dili daw si bahon si Kristo kay ang amahan ra nga matud pa niya si Jehovah. Tinuod ba ni nga ang amahan ray simbahon dili ta mo simba ni Kristo? Unas tanan atong giklaro nga si Kristo ang amahan usara. We believe the Trinitarian God, Father, Son, and the Holy Spirit. Tulo ka persona sa usa ka Dios. So sa ato pagsimba sa Dios, apil na ang tulo ka personas. Apan specifically si Kristo, tinuod ba ang giingon sa saksing Jehovah nga dili masimba? Maigsoon, klaro kaayo ang gitudlo sa balang kasulatan mismo, no? Atong maupay pagkatao sa atong Ginoo, katong tulo ka mga mago, nagdala og mga halad, no? Sa ilang pag-abot didto sa Bethlehem, sa natawhan sa atong Ginoo, gihalad ang ilang mga halad, bulawan, insenso ug mira, ug gisimba nila siya, no? Mabasa na sa Mateo 2, 10-11. Unya, giklaro usab ni San Pablo, no? Sa Filipos 2:10 nga ang tanang mga binuhat, ang tanang mga tao mupiko sa ilang tuhod diha sa pagyukbo, natural pagsimba kini ngadto sa atong Ginoo. Filipos 2:10 mga kaigsuonan, no? Mao ni ang problema sa atong mga igsuon nga tingali I don't know giunsa nila pagsabot ang Biblia nga klaro man gyud kaayo. Una human si Kristo na banhaw, San Mateo 28:1, ang mga tinun-an sa Ginoo miadto. Unya sa ilang pagkakita sa Ginoo, pagkaila nilang ang Ginoo day kadto, ila siyang gisimba. Mateo 28:9. So gisimba gyud, worship. Ug mao kini ang kasaysayan sa mga apostoles. Mao bitong kuan sila giinitan sa mga Hudiyo tungod kay nagsimba naman sila para sa mga Hudiyo lahi, no? Kay ang pagtuo sa mga Hudiyo, ang amahan ra si Yahweh ra ang Dios ug ang pagasimbahon. Pero nganong ang mga apostoles ni simba naman sa ni Kristo. So ingnan sila nga sila idolatry na. Pero wa sila masayod nga si Kristo mismo nagpadayag, Juan 10:30, ang akong amahan ug ako usara. Busa na pakyas ang atong maigsoong saksing Jehovah sa pag-ingon nga si Kristo dili kuno simbahon. So hinaot nga magiyahan ta, di ta pailad aning mga tinuhan nga mugna lang sa tao. Ang saksing Jehovah tinukod ni Tazi Russell mga kaisunan, dili na tinukod ni Kristo. So hinaot nga inyong nasabtan o God bless.